Ari na ta sa cross-examination nga magikan sa affirmative side ngadto sa negative side. Okay? Time start now. Okay. Ang una na kong pangutana. Ang imong source nagigamit Biblia, cellphone o kanang katisismo. Moro na imong dala. So anak ko mangutana na. Giingon ba diha sa Biblia nga dili si Kristo mao'y nagtukod sa simbahang Katoliko? Wala mga igsoon. Wala. Nag-inyo si Kristo nga ang Katoliko o iyang gibuhat mga igsoon. Busa ayaw pun-e ang Biblia. Mr. Moderator. Okay, sunod ako pangutana. Kay niingon man di wala man di ay diha. Sunod akong pangutana, anang katisismo nga imong gidala? Nagsulti ba na nga dili si Kristo mo'y nagtukod sa simbahang Katoliko? Nagsulti sa bakat. Nagsulti sa bakat, mga igsoon. Wala yung nagsulti sa tinon. Okay, Wala, sunod wala. pangutana. Nganong nagdala man ka anang libro ha, nga bakak man di na? Tungod kay kini siya ebidensya sa pagkabakaton sa mga pare. Gibuta sa mga tao. Okay, sunod pangutana. Kinsa may nagdalaan ng bakak nga libro? Amo! Ikaw! Amo! Nganong na mga tilo? Nakamra! Nganong naamana nimo? Nga bakak Katoliko man ni, di na? Ha? Katoliko ni inyuhan ni katisismo. Nga nganong naamana nimo? Nagsulti ang ebidensya ni igsoon. O sige, ebidensya. Ha? Okay, ipakita. Okay. Nga dili si Kristo mo'y nagtukod. Okay, Sige. ako kakuhanan og Sige. ebidensya ha. Mm. Napakak ang katisismo. Ikaw akong pabasahon. Kana og moyon ka. Okay, basaha ang inyong ikadong sugod Pinirmahan man ni Bishop Oy og ni Ikaw mga igsoon. Mr. Moderator, Basaha. wala matubag ako pangutana. Iya na Manginoon kung babasahon sa ikaduhang sugo. Nga kumpleto man di Dili lang. libro, bro. Okay, moderator's time. Oo. Brad JC, unsa may imong Ang akong pangutana, iklaro ko. ipabasa na ko anang iyang referensya nga Ano? dili si Kristo mo'y nagtukod. Dili. Okay, Dili sa Kristo. moderator's time. Ang iyang pangutana bro, mabasa ba diha nga nag-ingon nga dili si Kristo may gatukod sa Katoliko? Maoy iyang pangutana. Okay. Palihog ko direct tubag sa iyang pangutana. Dili gyud si Kristo o wa kay mabasa pero ilang gipunan mga igsoon nga aduna ko Katoliko kuno nga words sa mo nagagama sila og daghang libro. Biblia ra igsoon, Biblia ra unta. Mr. Tara. Moderator, yan is na ko ang pangutana. Sige ta. Ang unang pangutana ka nako, akong gipangutana siya nga mabasa ba nga diha sa Biblia nga dili si Kristo. So nitubag na sa Okay, moderator's time. Ingon ani Brad. Oo. Kategorikal ang iyang pangutana. Mabasa ba o di? Walay mabasa. Ang tawo igsoon, mo'y gagama tanan. Pero adunay mga pagkak nga gigama sa mga tawo. Kung imong pangutana mga igsoon, asa specific nga unsa. Who founded Catholic Church sa imong cellphone? Sige. Oh, Imo man ang gigamit. Ano naman? Okay. Mr. Moderator, katong nasa atong balaod, kung unsay gamiton sa atong katbang, ato ka nang masusi. Una akong ipasusi kay sa Biblia, Okay, wa man moderator's sinabasa time. sa cellphone. Moderator's time. Moderator's time. Mo ni mong cellphone as one of your reference. Sa imong cellphone po, ang gusto ni Brad JC ipalutaw nga ipapangutana sa imong cellphone kasi founded sa Katoliko using your Okay. cellphone. So, mga igsoon, ang pangutana ni Brother Jesus igsoon, ipag-google na ko kung kinsay founder ko no sa Katoliko. Okay? Awa, man, ang iyang katungdanan karon, mao ang pagtubag sa akong pangutana. Kay katungod pa namo nga magsusihan na miss among mga dokumento. Okay, karon moderator's time. Ato tagaan Basahan sa imuhang nga cellphone. mangutana si Brad JC base sa imong gigamit nga cellphone bro. So, paliko na to, ang pangutana Brad JC, unsa man daw ang Who founded Catholic Church? kay kinsa man ako no ang gatukod. Mao lagi, akong gitubag na igsoon. Og imong i-search sa Google, mabutang diha nga ang founder kuno sa Katoliko kuno si Jesus Christ. Pero kana nga igsoon is i-pirate na mag-igsoon. Kaya man, cellphone man na. Objection, Mr. Moderator. Di Ang ba sa akong Biblia? request, dili explanation. Ipag-google ra sa iyang cellphone. Wag ka na Okay, gamit. Hindi. Moderator's time.
Burgess gitubag na kaniya Burgess nga Pag na, Jesus Christ. pag na, like question. Di man ka Google. Mr. Moderator. Gusto- Naas atong gusto. balaod. Nga unsay gamiton, ayaw di na to nasupakon. Gusto Di na ni nasupakon. dito sa- O kung unsay gamiton nga referensya. Google. Oh. Oh, I-Google. o gani, nabasa naman ako. So ang gusto ni Burgess Sa Google. Google, i-Google ako, wala makoy kanang, kuha dire, kanang wala makoy internet. Sa ato pa, unsay gisulti sa Google anang imong cellphone. Giang ko na bitaw nako, tinuod. Tinuod Ang nga. gawa sa Google, may igsoon. Ang founder sa Katoliko, founder, si Cristo Cristo. Yeah! Sino? Hindi ka tawa. Hindi siya sa iyang dokumento. Daily Bible, igsoon. Sa internet, ang Google, Biblia ta igsoon. Biblia ta igsoon. Kay kung kanang Google igsoon, dako ng bakak. Tao lang ang gagama ni anak ng igsoon. Okay, sunod pangutana. Pangutana. Kaya ang nagama sa Google Tao Roman, kinsay nagama anang imong Biblia? Ang tao, pero pulong ni sa Ginoo. Tao, gihapon. Kaya naman. Okay. Kaya tibok kasulatan gisulat uban sa lambda gikan sa Dios o mapuslanon kini sa pagtudlo sa kabaturan, sa pagbadlong ug sa pagsaway unsaon ang pagkinabuhi nga matarong. Okay. Sunod pangutana, kagian ko na niya nga usa sa iyang mga dokumento, Katoliko, Gitupo, Yurikisto. Sunod pangutana, pito man ka katuig nagtuon sa Biblia. Ang pangutana, kanusa gihimo ang Biblia? Tubag. Oh, kung sa gihimo ang Biblia, sa Old Testament maghimo ng Biblia, 5 ka buok pag unang Biblia nga igsoon. Wala. Kanusa nahibalo ba ka nga sumala diri sa among dokumento ang Biblia nagsugod lang panahon sa 4th century. Oh, naibaw ka na wala? Igsoon. Kana imong gisulti may igsoon, human knowledge dili na siya facts. Yung Kanus- kag facts igsoon, kire o kire. Okay. Kire. Okay. Wala gibutang may igsoon Okay, usa Mr. tiga. Moderator, kung ako nga kay panahon pa kuno ni Moises, ang Biblia gihimo, ang pangutana nganong Walay tuig. computer si Moises. Sige. Walay tuig lay, walay tuig. Naa na computer si Moises wala. Walay tuig, walay tuig. Dapat bato unta imong gidala dire nga Biblia. Klaro kay may igsoon. Klaro kay may igsoon. Mr. Moderator. Basahan na. Okay, Okay. okay, moderator. Alam mo kung niya, sa panahon ni Moises, unsay sulatan sa balaan nga kasulatan? Dili out of topic na mga brother. Simbahan man ta, simbahan man ta. Oh, topic na. ano? Wala kasi Ikaw mo. ray naggamit anak. Oh, Karon kay wa man imo guba. So sunod pa kutana. Oh. Ari na focus akong referensya. Giingon man sa DepEd. Oh, Nalito sa DepEd. Okay. Ang pangutana, kining giingon sa DepEd nga si Kristo naas Katoliko. Nagsulti ang DepEd o tinuod o namakak ang DepEd, diba? nabakak. Okay. Nabakak ang dipid. Wala sa Biblia. Biblia atong tuhuan mga igsoon. Ayaw ng dipid, ayaw ng mga referensya. Biblia ang gingon sa Ginoo. Biblia. Biblia ta igsoon. Espiritual ang Dios. Namakak ang DepEd. Nabakak. So kaya ba nimo nga ikiha ang DepEd kay daghan ra ba ning nang eskwela sa DepEd? Kaya. Kaya. Mangutana lang ko, Mr. Moderator, ako lang ang i-address niya. Naka-eskwela ba ka sa eskwelahan sa DepEd? Naka-eskwela ko, brother. Kung imo questionan akong credibility, naka-eskwela ko bastiral. Third year ko sa law. Oh, niya? Kaya na-question akong Oh, credibility. okay, ikisya lang to nako. Kay imo magikontra. Sa ato pa bakak tong imong eskwelahan. Bakak lagi na. Bakak na. Bakak ng libruha. Bakak ng libruha. Wako na ganon. Wako na gingon nga ang DepEd, ang ilang Doctors administrasyon. of Education. Oh. Ba, mga doctors niya sa education. Grace Estela si Mateo, PhD, namakak na eh. So tiya Gekson ha. Ay, Ang akong di- gingon Gekson. Categorical question, Mr. Moderator. Ang administrative sa DepEd, wala na sila bakak. Pero ang gasuwat ni Ana Gekson nga si Kristo ang founder, dako ng bakak. Kaya wala sa Biblia. Asa ba sila nagkuha na sa Biblia? Na versikulo verse. Ila ra nang gi-claim. Gi-claim ra na sa tao. Walay versikulo verse diha. Akong ipangutana, Mr. Moderator. Oo. Utara. Nangatona ko nimo, ang nagtudlo nato sa mga litra ABCD, mabasa man na nato sa Biblia. Gikan man na sa DepEd, sa ato pa sayop ng mga litra diha nga imong gibasa. Igsoon, spiritual ta igsoon, dili ta tawhanon. Biblia tong diskutan ayaw ikilabot ang DepEd kay walay apel.
ang DepEd mao'y nagtudlo nato unsaon pagbasa og sulat. Karon uyon ba kana na DepEd may nagtudlo nato unsaon pagbasa og sulat? Uyo. Kanang nasulat nga mga litra ana, mao ba na gitudlo sa DepEd? Pulong may sa Ginoo. Di ba taga-dipid kasuotan eh? Pulong lagi sa Ginoo. Kanang DepEd Pero nasulat. ang DepEd mao'y nagtudlo nato aron makabasa tag Biblia. Dili pod. Sa Ginoo nagikan atong kahibanon. Sa ato pa. Oh. Dili Ang dipid. Ginoo mo'y nagtudlo nimo unsaon pagbasa. Kaalam, yes. E dili ka ba ang tao may so mubasa may so bisan pag pisigi kag basa ng libro bisod kung wakay espiritual, mo nang wala mo kasabot. Okay. So sa ato pa diretso na kuno ni siyas Ginoo. Ano tara? Mo na og mutuo mo ani wa gyoy kinabrightan nga mutuo sa mani. So karon Mutuo na. kining isulti niini. Isa na. Kasayan ng daigdig. Sa DepEd gyapon kay kasayan man eh. Okay, unsa nang Kasayan pangutana? po ni. Unsa may mo pangutana? Si Kristo mao'y nagtukod sa simbahang Katoliko. I-claim lagi na ninyo human knowledge, spiritual ta. Wala na diri mabasa, inyo ra nang gikuha-kuha. Naaman ni sa gobyerno. Kasi bino, Biblia man ta. Basic. Okay. Okay, pabilihan ka. Okay. Sige. Questionan nga na ko sa Biblia. Kinsay nagbutang og kapitulo bersikulo sa Biblia? Ayoko gisi-gisi. Igsoon. Mga translation ni may igsoon. Tuba. Di ta Kinsay mag-translation na igsoon. nagbutang og kapitulo o bersikulo? Kinsa man na, di mga tao. Kinsay tawa na? O di na kay specific. Kano mag-specific ka? Kay balo ka wala? Kinsa man? Ha? Ikaw, Si Cardinal Hugo de Santo Caro. Oh. Namakak! Di ako yung libro. Ay! Namakak! Ikaw huna-huna ang imo. Namakak igsoon. O wag kay katubag uli. Nagamit na po ng referensya. Ginama sa tawo wa igsoon, dili pulong sa Dios. Okay. Kanang imong gibitbit na pulong sa Dios. Hinama na tao dili. Ginama pero pulong sa Dios. Hinama gilakot. Igsoon. Apil ko mahugat. Nagkatawa ko niya akong kahambag. Dala uta ka kanang sinuwat sa Ginoo. Igsoon. Ingon ikaw